ligo. Sito yun no. Sito yun no. Naamo ko gipangita goodbye. Mao ba ning balay ni Digong bay? Kining niya? Unsay digong? Digong. Digong kuno pre. Digong. Kalayuan ng digong. Presidente? Na. To. To. Asa na puyo? Tuwa pa nas Davao eh. O pa mo termino anak bro. Kulata ka. Sukor man droga. Taka mo tamo pangita. Amuan ang balay, digong-digong pangitan mo. Pangita sing lay Sara diha, Sara. Naunsan mo taon ka oy. Taka mo tamo pangita diri. Dagan mo diri nangita. Yang kauban pa ni balik to pre. Bayo-bayo bitaw na sila. Kita ko ato ganiha. Daghan ni sila. Dagan mo diri. Ha? Dili Digong nga presidente ba ay akong amigo. Nagpaabot mo ko dito sa muagod, nya wa man siya moabot. Gatukog ni Asya dire, gatukog yahan ning balay. Imuha din ning balay bay. Suri kay bay ha. Unsa iyang balay? Among balay, among duha. Kabani nang iskwatra ka oy. Tamuang nga gid mo pre oy. Ikaw rin iipog puyo na ko diha. Hay ni ipon. Ah, nga sa pangutan ba nanong Marvino? ay Kana karaam ginutan na silingan. Nonson taong ko. Marvin. Tinuo na Marvin. Laos na dito. Kaming mayang naga. Sinabot mi. Na ikaw ni suda ka nang napita unsang taon ka oy. Unsa may gasto naman na do? Kuha man kwarta. Oy, ug di pa tungod sa kanding ay. Oo nga ka. Unsa nang kandinga inyong giskutan? Adi bay ay, katong kanding akong giingon bay. Katotong among gipangita ba kay kalderitaso na mo. Mangumpray may kanding na kay kanding to. Takang na mo. Mamalit mo gud mi. Aw, nagtuo ko nga kanang kandi nga inyong giskutan. Mao man sa lagi kagubtan ko dito sa among lugar gud. Kanang kandi nga kay bulungan. Uy, ngano ka oy? Nanagbi ka. Ako man nagbi. Asa man napita bay? Yung lugar nyo. Dito sa kuan bay, bukid sa Kantawan. Kantawan. Ikaw, unsa may but pasabot nimo nang kanding nga kay bulungan? Bitaw bay. Anong nabaniog mo sa ninyo dito? Ako pa ninyo bay, muintra mo sa mong grupo, mangita ng kandinga. Kay kana ko nung kandinga bay, nga kay bulungan. Malibang ba ko na nagwala? Dot. Sweet to. Nanabi ka. Ito siguro kay busur bagdag ko ba nga. Ilom dia, bukig laglaag ay diri, wala ko kitag skyanan. Ay. Ingna niya ng grupo ninyo ha. Kanang gapangita sa kanding. Mamalihog lang yun. Gusto ko mong kaog bugas. Bago para bang kalag-kalag, balik kalag niya. Hindi ko gusto makita na yung naong pangita diri ha. Kay kabalo mo kinsa ng kanding. Ay naging Ikay ingon pro, ikay ingon pro, kinsa ng kanding. ayan mo tunod diri sa among teritoryo. Kay kanang kanding inyong gipangita nga katingalahan kay bugngan. Amo na. Amo ana, timan ina. Di na ko gusto makakita pa ninyo diri nga magpangita. Ana bay. Inyo ha day na boss. Ngano nakaingon ko kang inyo ha? Lisod ka kay inyo ha. Nungar mo diri magsamok. Sus, pugni ko ro po. Pugni ko. Ayo pre. Ay, dahil kay isog. Tuloy Dubai. Lakaw na mo. Pasadli lagi ko ro. Pasadli. Lakaw na Dubai. Hindi mo tuloy pre. Kamu pagay-gay ko ulo. Ayo boss. Kabalo mo amo ali diri-diri. Palayas mo. Layas, ingna diri nga mo. Sige boss. Sige boss. Layas. Sige boss. Hari na ko boss. Hari na ko. Layas. Hari na ko boss. Sino kong balik ya? Dag to balik. Isog. Pero siguro dakom nitong tao rin mo tuklog. Naaman ko pre back up mo ko. Balik ka kanang ngipon mo layas na lagi. Tungod palayas. Di man sa tika pasagdan. Ano guys, good naman to sila kandiro Dali po. mo. Ikaw simuson sa kika. Asar ba kam nabi. Una niya akong kingon po. Ni baniog na ng balita ni Gut. Saan to naman lang ni? Ah, ito na lang. Sa makauna lang na to. Sa maka... Tanawon to Gut, tanawon to. Tanan. Yung wala tanan. Ala na. Ay to ni. Uy, di kayo duha! Di kayo duha! Ay ay! Nanu na siya oy. Kisa may naglungan dito! Nice one! Si Tuturay! Kan ato ninyo puro dukot ha! Kan ato ninyo! Ah, nawa. Ingon makakilis, ikilis. Parihara na uli mo. Dukot na. Klaro ka tanan ebidensya. Ngita pa mong masudan ato do, maayo unta! Dahil Ang naghakot halagang dagway ninyo! Saan mo ni? Naghakot magkong tubig, day.
Na imo man kung Kisa marong gisugo. tingla ba? Kisa marong schedule sa palabas? Oy, Merkules pa ako aday. Ikaw! Yan ay. Ito dito ay! Muna nakasabi na, mugara ng ilana. Ikaw ay pagdangag-dangag. Labi ito dito Sige day, labi. maglaba mi day. Ako wala lagi ko ikasulo mag-shopping ta kuno sa pay sulobo na ako. Palitan ka na ko day, palitan ka na ko. Mayo, wa man kita kapalit og Imang sudan. tinir lang sa Ako niday. na sa tong Pabalik, laban. pabalik. Hoy, agalit. Donghay na ko na. Mangita, jud ta. Ikaw. Adto mo dapi, adto mo dito agi. Ikaw. Ihatod sa ning mga bata. Ida kita'y magkuyog. Mangita ta. Ikaw, adto, sud ate ko. Sige. Ihatod sa ning mga bata kay mangita ta sa kuan. Uli sa mo. Yapon na, agianan niya. Uy, dili mo kuyog. Dai Jine, ayaw lang mo pagislapok. Lipot lang mo dito sa luyo. Oh, sige. Lola. Dili mo kuyog. Dili Kay pwede nami mo adton. kuyog, kinami adtuon man. Importante to. Sige. Sige na. Panguli na mo Sige, uli sa mo. Sige, daladay. Sige, day. Likay mo sa lapok, ha? Himaw na to ha. Dito mo tikas. Kasi na dito mo. Sige, sige. Bye. Good luck. Oy. Kap. Musta? Uy, may kailangan ka. Taod-taod di ko maka-soroy sa opisina kap na. Bitaw boy no? Busy man siguro karon. Kuan ba boy? Nakabalita ka may tungod sa kanding? Sa kanang kanding kap. Sa kanding kap. Nahibalo na ko ana. Dugay na pero ako lang nagbaliwala na ako. Wa naman ko naghikutag ana. So may buot pasabot ni mo boy. Hibaw ka may tungod sa kanding? Nakahibaw naman ko ana daan kap. Nga kanang kanding gipangita kon. Dili na kasarangan nga kanding. Unsay buot pasabot ni mo boy? Nasayod na ka nga kanang kanding malibang og kwarta? Oh. Malibang og kwarta. Kanding nga gamhanan. Ug gipanag-iya sa dili mo nato. Kanding nga gamhanan. Ug dunay tawo nga gitugyanan sa mong kanding. Taong kasaligan nga may naghupot sa kanding. Mao ba boy? Taong kasaligan? Maoy maghupot sa maong kanding? Kinsa na siya boy? Taong kasaligan. Ug maoy angayan hatagan. Unsay buot pasabot ni mo, boy? Gikatakda ang kanding sa maayo nga tawo? Mao ba na? Pero boy, katong among naistorya gahapon, tiguwang. Niingon siya nga ang kanding dili basta-basta. Dili ko na makuha kung wa tong diamante, balde. Basta daghan siyang talinghaga nga istorya. Nalisod tug karon. Sa pagkakaron, tungod kay napuno sa tanghaga. Ang kanding gitugyan na sa mga tao nga kasaligan. Ug ay na niyo hunahunaan ang diamante. Ang importante, ang balde. Dili unaw-unaw ang diamante? Kay asa day na karon ang diamante? Ayaw na ninyo problema kap. Mahibaw-an na ninyo sa tukmang panahon. Di mura lagi ko sige nahibawaan. Ambot niya, uy. Pero katong nga istorya mi.
Ako man siya nagsibawaan abto. Ako pa siya istoryahan sa nagtanyag. Pero karon, usa to niya, uy, magdaghan kay nasayran, parte sa kanding. Daga nagrup siya nahibawaan no? Basin! Igna! Panid-in niya na siya. Kung kita'y makadakop sa kanding ba? Swerte juga ita kung kita'y makakuha ana. Maugyod siya. Kita ka ang buhato na to, no? O kung panalitan ba? O kung makakita kita, kita dyan makakita sa kanding bitaw. Kanang, sa ikaw, sa imong buhaton. Dili pa man na tato mapapakalibang ang kanding kung wala ang balde o diamante. Importante makuha natong balde o ang diamante. Mausad. Pero ato sa isikreto ni kapitana. Ayaw lagsaba. Handa dyan din. Unya, pananglitan kung naan ang kanding nato. Ang atong problema, balde o diamante. Nga naman mag-loan ta sa bangko. Maupod. Pwede ba? Unya, palito na to ang diamante o katong balde. Mm. Di ba? Maugyod din. Sus, makapagwapa na jud ka day. Alam mo, Ya, pwede ba makakita natiguan na ko din? ba na ani dali. Hep hep! Hooray! Bitaw na sus. Ay, maganda na dyan ba? Tuloy nindot ka yung pamino na ko day basta inana gid nga. Hala, Si ah, maguna-huna Lisa. lang jud ko ba? Mag-imagine na lang ko tiba nga, what if ba? Kanang makaparban ako niya ikaw na nakay Bitaw no mahimo na kong Dunya Lisa. Hala dili na ko sekretary ni Kipat Kapitan na no. ako na di na ko sige sunod sa akong ate. Ay! Din tao. No!